Hi guys! New day! New vlog. Wala tay challenge karon kay magbasa lang may og mga comment sa Facebook katong ako ang i-post nga dare, mag-comment og mga dare. Basta shoutout sa mga magbasa karon nga mga comment. So, maano ni siya guys? Okay guys, mauday na ako ang gi-post oh. Na siya akong gi-post. Then ang mga comment kay Tro. Tura. Ano siya yung mga comment guys. So, mo nang basahon karon isa-isa. Then shoutout na mga nag-comment. So, ang nag-first nga nag-comment kay si ako na nag-comment kay para mo comment mo. Nag-comment kog daghan para mag-comment ang mga mo comment. Ang una nag-comment ang kay si Teddy Kudal Ragindi. Pa-shout out ha. Okay, shout out kay Kudal from SMA. Thank you for supporting us. Queenie. Kay Ale Queenie. Say. No hands kissing. Kabasa. Next. So, gingnan ako nga specific, then ingon siya blindfold gani kanang wala mo kabalo unsa inyong makis. Pwede din na Queen. Shout out Queenie Racacho. Thank you for your comment. Kuya Mazan. Ang better i-vlog nyo, try nyo yung mag-ghost hunting, yung bottle fight ng exotic foods. Exotic foods? Saan na? Pangitaon ng mga exotic foods. Sama sa baki, bakukang, sa mga Halindanao, Tabili, ano siguro na. Then, he reply, oo. Kasi if you observe, the more weird ang vlog, the more na ginawatch or better makikulab kayo sa mga gay na comedian na sikat magpatawa. So, shoutout Vice Ganda, baka naman. Kaya wala pa man trabaho. Yes, wala ka pang trabaho ngayon, so baka naman. RJ Juna, shoutout for RJ Juna, thank you for supporting us. So, ikaw na basa. 24 hours Jowa Challenge. Silingan dapat para lingaw. Okay na. Silingan. Okay, Dol. Pwede man na siya, Dol. Pero layo kayo mo silingan, Dol. Tagukuan. Among silingan nasa mga tag 500 meters. Layo kayo mo, Dol. Basig dili makaya. Next. Next, thank you, RJ Juna. Shout out to you. John Bless. Si Amini. Kanijod si Amini, no? Mo na dyan ni Permi yung comment. Ang bot, nga no ni siya? Ikaw, basa ko. Ikaw good kay ko. Sige. Kanijod si Amini. Ano niya? Hakot tubig 200 kagalo niya. Pag human siya agad, ako si Goku. Kung saan man dyan dahil na ni Goku di ay? Hindi mo ako fan ni Goku, good. Kung saan man dyan na ni Goku? Tapos, nag-kuhan pa siya, nag-comment pa siya. Ay, kuhan na lang so, dili mo magtagda na 1 year. Ha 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 ha. Dili mo magtagda na 1 year, kaya? Uy. Sure. Shout out, Amini. Next kay si J. Valiente Balbanida. Si Jablo. Shout out to you, J. Valiente Balbanida. Walay tagdanay 24 hours. Ay, kaya. 2 days gani. Kaya mo gani. O, di ba? 2 days. Try tag 2 days. Oo, ito nag-away eh. Pero kung di mag-away. Kung mag-away, pero dili mag-away, dili may mag... Siyempre, tag na na Okay. Shoutout tayo. Okay, shoutout. Pwede Jablo. upuang gini siya. Sunod, si Jean Ayan Sapuay III. Jiniser, masabi. Dili ko. Break kayo 1 year. Jiniser. Daot na ka, Jin. Mini. Then, napasaingon. Tapos sa akin muna jowa mo, ha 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 ha, charot. Pwede mo pag inilunggo, tinagalog, pamanggo ka. Saman, iyan na lang natin, sagot ka.
Di siya masagot dyan, bahala ka din dyan. Tapos next, kanya lang, shoutout again kay Jenicer Sakway. Next, kay si alias Butcho Boy, si Jason Longno, classmate na ko, ingon niya. So, i-search Alenyo TV. Tapati iyang challenge. By the way, Long, wala pa na namo na search. I-search pa na mo karon pag kumanog edit aning video. Shoutout Jason Longno, classmate na ko, SMA. Russell Katig. Ikaw basa. So, ayaw uli sa inyo isa ka adlaw. Grabe po na isa ka adlaw. Bisag isa ka semana, Gani. Wala, dili lang ko kasaban. Fight sa kayo na. Shoutout Russell Katig. Repeat lang mo. Mango ni Joel. Shoutout niya kay nangutana siya kung sa name sa mong vlog. Okay. Mong vlog, name sa mong vlog. Kanang title sa mong channel mo na siya. Wala pa siya kabalo din gang na lang mo. Next, si Ken Stanley. Kenneth Bautista. Ikaw na pagbasa lang. Agi sa police station, ayaw pag mask, ayaw pag helmet, pa shoutout na yun, go. Shoutout. Okay, shoutout Kenneth Bautista. Okay, ang dare niya kay magi ko sa police station. Di man ganit akadtog. Talipapa kay hadlo kayo, mahado pa nung police station. Thank you, Auntie. Salig kay doon rin yung police station. Shoutout Kenneth Bautista. Next, Auntie Helen Kaunan. Shoutout kay Auntie Helen Kaunan, Buntit. Hi, Buntit. Excited na ko kay Bibi. So, niyang ingon kay standby sa atbang tindahan na nakamotor, walay helmet, walay mask, humanduulan dan ka og pulis, din makiglalis ka, humandalon ka og police station, human picture ka dito, sure jud ko dagan mag-like and comments. Ote, dagan siya mag-like and comments, tapos dagan po kayo kasaba. Ate Mia Ungkay. Mia Ungkay. Ate. Shoutout Mia Ungkay. Thank you for supporting us. So, ang iyang ingon kay ingon niya. Ikaw mabasa. Breaking up with her with matching iyak-iyak. By the way, te, siguro dili na namo mahimo. Dili na mo na siya mahimo, te, kay nakabalog, i-comment man nimo, te. Unsa, siguro i-prank. Kay alangan mag-breaking up with her. Ay, makabalo na siya, te. Pero no, di ba? Kabalo naman ka. Kung, halimbawa, mag-prank ko niya. Magingana ako, di kabalo na ka kay asagikan. Pero malimtan niyo mga pila ka man, 6 months, 7, 8, 9 na pwede na siya na to yung mga pag di siya makainom-dom. Ani. Okay. Okay, shoutout again Mia Ungkay. So, to guys, thank you sa mga nag-comment sa ako ang post. Shoutout sa inyo ang tanan, amping mo, keep safe and stay home. Stay safe. God bless. Then, peace. Continue support us.